Wow. Bye! Gunit, Carl! Yan anak puno yan anak. Ay juta. Sobrang tayo. Orang lagi si Pinta ba yan? Tulakot. Hindi daw yan. Toy, dito to oh. Hindi kita ba ka-challenge? Huwag ka kagunit tara, hulog ka. Sinat na si Carl. Huwag yung natawa si Carl. Bye! Taas-taas ko na. Dili mo taas, oy. Dili, oy. Lahi man to. Taas-taas ko na. Dili man ko na mo. Sinat na, ninat na. Tano. Nat! Hi! Anak, gatong may namatay siya o kanakisakat. Yun na namatay man ang kaya ka nahulog. Kita ka? Ano to, wala tarog lang? Kita ka to? Oo. Ay, di ulang. Sila yung nga nahulog na. Kana ilang gilingkuran kay murag pagka-down. Wala yung break ba? Pagka-down, down. Dito, di ba? Kita ka? Oo. Wala sila, wala sila. Tambok mo pag-ugay to sa. Makalipo mo, mas kita nawon ra. Wala na yun. Hindi ka musakay. Ha? Hindi ka musakay. Pinsa ako? Ako. Adal. Nagdala lagi kay tubig, te. Sa pantubel. Iya, naibog si Buto. Busa ka na. Space lock. Ay, sulod dira. Dira, tao. Ay, asa ka na? Oh, dili ba ka na? Oh, kanang nag-anaan na dito. Mana? Kanang nag-agi-agi ba? Oh, bisik. Ayaw na na. Te, sakay na ka na, te, oh. Ah! Nakaganaan na. Ah! Tani, kusog na. Wow! Free electric pan, Dre, oh. Andi, okay pa ka? Andi, okay pa ka? Hindi na mo tubag. Katawan din ako ni Mubarak. Ano sinakta ko? Nisuka na kasi pamay-bamay. Tarawang space na. Agoy, kitiyok-tuyok. Dili ka daw ang rocket ship sa imo eh. Di ka lupad sa NASA. Nga kuan ra, mahal sila siya katunga niya balik. Utol ra capsule mo. Niya balik. Wag kita ra kasama. Hi. Ayak po na YouTube. Ganahan si Carl. Nag-nat-nat music. Usa na to.